Story. Storya kabahin sa usa ka dakong balay nga abandonadong balay nga wala na puy panahon pa sa hapon. Sa gira niadtong unang panahon 1942. Kining balaya giabandonan ning baya, wala nay nagpuyo. Sukad pa ni sa unang baya sa unang panahon. Sukad sa unang panahon hantud karon mao ni gitabi-tabian sa tanan nga kining balaya duna daw bulawan nga nahabilin kabilin sa mga Hapon. Niadtong 1942 usa ka gabi ana nagkahinabi si Dansoy ug si Lolo Pedro nga usa ka albularyo. Kabahin sa usa ka dakong balay nga giabandona sa mga Hapon niadtong tuig 1942, panahon pa sa gera. Nga matod pa sa mga haka-haka nga dunay dakong bahandi dihang baya nga nahabilin panahon pa sa Hapon, panahon sa gera. Bulawan, daghang mga bulawan daw kuno ng baya. Daghan kayong mga treasure hunter nga nagtinguha nga makasulod ni anang balaya kay tungod lagi nagapas sa mga bulawan. Nga ilang makuha ang mga bulawan nga nakatago ni anang balaya. Matod pa ni Lolo Pedro nga kanang balaya lisod kayo sudlon kay dunay nagbantay tungod na sa kadugay ng mga katuigan. Dunay kahibulungan ni anang balaya. Mao nga naglisod ang mga treasure hunter sa pagkuha sa usa ka dakong bulawan nga anaan ni anang balaya. Makadato na ang mga higala, makadato mo lang bulawan liman ka ana nga nag-apas sila tungod sa bulawan. Apan matud pa ni Lolo Pedro nga walay si bisan kinsa nga makasulod ni anang balaya kay tungod gibantayan ka na ug mga ngingig nga mga nilalang nga di basta-basta. Panahon sa kagabhion naghari diha ang mga babangis nga nilalang. Poong pa ni Lolo Pedro nga usa ka albularyo maglisod gud sila pagkuha niya ng mga bulawan nga naa niya ng balaya. Lo Pedro, unsa may maayong pagi ka ana lo nga masud gyud ng balaya lo ba? Unsa may maayong buhaton ang kanang pamaagi lo ba nga masud na to ng baya? Di ay akong kwenta og libreta sa loob kini. Mao kini gamita kay puno kini sa mga orasyon. O kining libreta usa kini kagimat o anting-anting. Tinuod ka lo? Tinuod ka na Dansoy. Maayo no lo. Samtang nagistorya si Lolo Pedro ug si Dansoy, wala sila masayod nga aduna di ay naniid sa ilahang pag-inistoryahay. Naniid ang duha ka silingan nila nga pangalag Unyot ug Pablo. Basta Dansoy, kanang balaya daghan jud kayo nagbulawan. Amaw balo? Mao bitaw, Daghan din nagbulawan ng abandonadong bahay. Daghang bulawan. Hamay maayo nyo nga atuan ng unahan sila nyo kay madato tayo ni. Na, atong unahan sila. Kadumdum nga ka na nyo. Kadumdum ko na. Atong silang unan ato na to. Paminaw sa nato ilang mga istorya nyo. Basta sa Dansoy, kanang baya ato nakabati ko sa istorya sa abandonadong bahay. Daghang ko mga bulawan. Sige, mainon na itong atuon ba inyot? Sige, tana. Unahan natong sila, tana ra yun. Madato na kita ini. Madato na kita inyot. Madato mo lang. Ato silang unahan. Sa walay paglangan-langan, ingadto dayon ni Unyot ug ni Pablo ang usa ka abandonadong balay. Karon kay kining duha usa kini ka mga hangul ug bulawan. Samtang naglakaw si Unyot ug si Pablo, mga isa pa ka kilometro kapin ang gilayon, usa pa nila maabot ang abandonadong balay nga puno sa bulawan. Pulong pa ni Unyot kang Pablo nga kung ilaha na daw makuha ang mga bulawan, ilaha daw tungaon. Pablo, kung makuha na nato ni bulawan ba, ato agyo ni tungaon ha? Oo, ang tungaon na to ni ay promise, tunga tani good. Sige, tana Pablo, magdali ta. Unyot, paspasan na tong lakaw Unyot, magdali ta. Sige, tana, dalian tuglakaw. Magdali ta. Samtang hapit na sila mag-abot sa tugaran sa abandonadong balay, nabatyagan nila ang kusog nga haguros sa hangin. Nyut, nakabantay ka Nyut, di haguros mahangin Nyut.
kusog naman narong hanginaw eh. Usa ka ng libaw to kong balhibo na. Namarug ako mga balhibo, Pablo. Atay, ka na eh. Kagid ani. Nyat, di lang tapadala ni sa ako ano eh. Sa hangin na siguro ni. Di lang kita ka nang padala sa atong una-una nga batigod. Ato ning agwantahon kay kwarta tanin nyut. Malagi Pablo. Di tabada sa ato ang mga daotang hunahuna ba. Kay sigurado kwarta na ni. Kwarta na tani. Dahil kang bulawan dili ba. Kwarta na tani. Sawa magdugay, naabot na gyud sila sa tugkaran sa pultahan sa dakong abandonadong balay. Ug diha ilahan na yung gisulod. Sa walay paglangay-langay, niuna dayon pagsulod si Unyot ug nisunod sabdayon si Pablo. Uy Pablo, nakadungog karon murag lain na ronda. Kano murag dili na may bulawan yun. Maron sa takong pakugoy. Pablo, sino ba yun? Nabot na mo tayo lugar. Wato ko Pablo. Nakalagi na kontali. Wato ko Pablo. Pumag sa kalisang ni Unyot. Ilahan ay mong gitawag si Pablo. Nananggal man tugod. Nananggal tugod ako. Ikaw pala nga lang ay po ka. Magibaw ka nga. Kano, gigukod na to. Kusog ka po ni mo eh. Angang, Hangos ko eh. paspasan akong dagan kay kanang sukan nakadungog ka, tunyot ka tungay. kanang kuangkod man nananggal. Tingog sa hiring. Nakadungog bitaw ko ato. Kabantay sa di ka to, Blo. Kabantay mo lang. Abe magagin na ko kadungog atong tingog sa hiring. Nakadungog ko eh. Mo bitaw nga sa mo pamarog ang ako mga balihibo. Bitaw mo nga. Samtang sa ilang pagdagan, nabagta nila si Dansoy. Sus, kuyawan naman yun ako, Pablo. Ako labang Sa pa kung mo di diha. ko yawan. Sa may, di mamugikan. Dito mi sa kuan sa abandonadong balay. Dito be, dong, Dansoy, kanang pas lang kuyawa ginamo eh. Ha? Dito mo sa abandonadong balay? Dito be, dong. Yang anong nagkakawas mo? Malagi na may ni kapakapa dito nga dako kayong mura matong kabog nga purtig dakuan mga tulang gama. Mo ba? Kanong nabot mo dito ni atong basan mo dito, Bod? Anong nabot mo dito sa abandonadong bay? Malagi kay inalagi may tituyo dito. Kay kanang kung ano na mo ba? Bito dong, na may tuyo dong Dansoy. Na may atuon ba? Matod pa ni Pablo nga na kuno sila'y atuon na sila'y tuyo sa abandonadong balay. Na may atuon ginong mo kanang namo kuno na kanang bulawan kung kuno dadong niya mo ni among gadto bitaw niya patay dakuan naman atong kapagkapas da kung langgam no eh. Sus. Mo ba? Diriot mi bugno adong Dansoy. Stilan biya mo, kumpiyansa mo diyang lugar nga delikado kay na. Sa kamo, kumpiyansa mo diha nga daghan na kay ni anak diha nga ang uban gani unan magani kabalik. Kay gipabugno na nang mga kuan diha nga mga watakibag unsa ng mga kuan na diha sa sud sa abandonadong balay nga dako kay na langgam diha nga sus wata masayo dugun sa ng klasas langgam. Mao lagi dong Dansoy. Sus, diriot yun doon may kuan, mabiktima sa dako kayong langgam nga nigukod sa mga dong. Bitaw dong Dansoy, matay dakuan naman yuton langgam dong Dansoy. May nalang gani dong Dansoy nga niabot ka. Kay guapa matay. Sus, malapa gud mi ko siguro mi unsaon ba mi atong langgam grabe ato ka. Sus, wadi mi kasabot sa itsura atong langgam. Ang itsura daw murag kanang kuan murag ilaga ba kuan daw kabog nga di na mo sabtanoy nga puwakig mata siga kay mata purting kusuga naman gyud mo kanang kuan mo lugapak sa mga pako. Bitaw dong. Pablo, Sus. naisig bilog. Gukod mi dong eh. Kusuga ra bagi mo lupa dong. Pamina pa Pablo. Kabanda-banda yung taon mi dito. Sus man lang gani dong Dansoy. Nga niabot ka dong. Salamat yung guys na nandong. Pino ka po. Ako Bitaw na. Hala, nawa soy. Nawa. Hala. Uy.
Soy, sa may maiwan nito soy, usam to soy, sigbin iro. Ambot, di ba ka inuon to sigbin? Dong, dan soy, unsa mo tong mananapa dong, sigbin ka ta dong. Basin, sigbin siguro to. Ita mo kumpiyansa na eh, ulit ta, magdalita. Ha? Mamaulit ta? Mamaulit ta nga, wa man ta kadag bulawan. Ang mga bulawan dito, anugon kay to. Maunahan ta di, sus, maunahan nun ta itong bulawan nun. Bahala na uri. Bahala na uri, Pablo. Importante luwas ta. Bahala na dita kadag bulawan eh. Bahala na uri ng bulawan niya. Agoy, kasayang ato eh. Ahak di ani, muli hinuuntahan ning watidang bulawan. Sus, agoy. Sagdilag watidang bulawan eh. Ang importante luwas ta. Ikaw gud kasi plano nimo ganahan ka mobalik dito o balik ka to dito. Basta kay ako di na jud ko. Syaro ka diha, bahala ka diha. Syaro, di ka matagga man ng gibagat ta gani. Hibagat ta gani. Balik pa ka dito. Tuwa to dito eh. Wa ako mahangon na ng mga bulawan eh. Hamay maayon yot ug atuan yung pangitaan ug paagi nga makuha na to naghurot ang mga bulawan diha. Kay swerte na kay tanan yot nga nakahibaw tanga na ay daghang bulawan anang baya. Ikaw, sa pagi nimo pangitaan lang na to na og kuan. Kanang kuan nga makuha na to ng mga bulawan niya. Sa buta lang niya na to nagbalik. Ikaw, sige, pawagitaan to nagpagi nyo. Lagi sabutan lagi na to na. Sabutan na to nagbalik ka. Makuha na to ng kuan. Ng bulawan niya. Hotdon ta nagkuha niya. Mao lagi, hotlog kuha niya. Di mo na basta-basta ng baya diha agad kay doon na may daghang mga isog nga nila lang, mga mabangis nga nila lang ang baya ya. Saon man na to ana. Mao lagi. Sige lang. Ako'y bahalag pangitag paagyan nga mahurot na to nakuha ng mga bulawan niya. Mao lagi, haron madato na yung tagdali ba? Soy. Nyot, sana. kanang mangita tagpaagi unsa kay mayong buhato na to nino nga makuha na to ng mga binaritang bulawan ug mga bulawan nga mga sinsilyo. Ay ka bala ka. Ato lang niya ng pangitaag paagi nga makuha na to ng mga bulawan diha. Na mauli na lang si Unyot ug si Pablo. Wala gyud sila yung nadalang bulawan. Bisag usa na lang kabuok, wa gyud sila yung nadala nga mga bulawan. Ilaha pang giplanuhan og ilang sabutan ug unsaon nila pagsulod ang abandonadong balay nga puno sa bulawan. Og salamat kayo sa inyong pagtan-aw mga idol. Daghang kayong salamat sa mga viewers, mga followers, sa mga subscribers na ako, subscribers na, daghan day kayong salamat sa inyong pagtanaw. Og hinaot nga anaa mo sa maayong panglawas matag adlaw. Ayaw di kalimot sa pag-like ug sa pag-share sa abandonadong bahay. Anha na ta, madato.
Mao lagi. Asam dito si Dansoy Nyot. Lakaw lagi. Wasutoy raman tog lakaw. Wa man to mananghid. Mao ba? Nalipat ko da. Wasa kong kabantay siya paglakaw niya. Wa man ang hida. Bahala to sa tsag dito sa Nyot. Ang ato nga sabutan tanig maayo ning nga makuha na to ng bulawan. Mao ni atong plano Nyot. Mao ni target yun nato. Sa sunod, dili na ginato ni Pakyason. Ato naging paningkamutan nga mahurot na ginato nagkuha ng mga bulawan diha. Oo, basta ikaw. Sabay ko sa mga huton lagi na ito nagkuha lagi. Oo. Sa sunod nyo, dili na nato ni Pakyason. Sa dili pa nato na makuha ang mga bulawan. Ato ning planuhog insakto. Oo. Why blame Doon na? ta nagpatay. Birahan ta ng mga manananggal diha mga baboy has diha nga mga ngilngig kayo nga mga nilalang. Kaharon ato bang makuha ang mga bulawan. Lo Pedro. Lo Pedro. Oh, unsa man dong? Sa may ato sa toyo dong. Gabi naman kayo ron. Unsa may toyo nimo? Sikinsa man ka. Si Dansoy Denilo, Pedro. Oh, ikaw din dong. Sorry. Ako nilo. Sige. Dayon dong, dayon. Unsa may toyo nato dong? Unsa may toyo nimo nako? Gisakdapan sila. Sakdapan sila sa manananggal ba? Unya, soy, asa naman da itong kwintas nga akong gihatag nimo? Tuwa man sa balay lo. Wa na ko masulob kay kanang kuan ba kanang nagdali-dali man jud ko niya nakalimot jud ko tungod sa kuang kadali-dali kalimot jud ko lo kay gisugo mi ko bugas lo to gali mga kuan ko ba ka dali-dali ko ba nalimtan yun ako. Ba? Wa pa kakalimot. Ikaw unta makakuha atong mga bulawan. Kay naaman to mga orasyon ang kwintas nga akong pasulob sa imo nga gihatag nako sa imo. Ikaw pud untay makapatay atong mga mabangis nga nilalang. Ikaw untay makakuha sa mga bulawan. Agoy, nga ano man imo gisulob So, Santissima. Sa sunod lo Pedro kanang di na ako nakalimtan ng kuan kwintas katong kwintas nga gihatag sa kuha ako na gito sa loob kay ato niya tong atuon lo. Sige. Ako niya nung antoon, kita'y mga tuan ng balay nga karaan kay para ato nang makuha. Kita'y makakuha ni Ana. Sabutan lang niya nato nagbalik. Dansoy, kay mag-istorya ta parti Ana, kita mo'y mga has sa pagkuhaan ng mga bulawan nga Ana sa kakaraang balay. Si Dansoy og Lolo Pedro nga mukuha dito lawan nga na ana-ana hibutang sa karaang balay nga abandonadong balay og si Pablo og si